Nagunsa ka dire. Gipalagot yung kunin mo. Hapit na dyan. Hapit na dyan manggawas ang akong mga bato sa akong kalawasan. Gamay na lang dyan. Gamay na lang dyan. Asa na to? Ang akong barbel. Makatilaw yun. Kung kinsay nagkuha to. Focus, focus. Grabe yan yun. Di yun ni basta-basta ni Barbila. Murag na adyo ni something ba? Kinsa kay tagian eh. Timbuk ata. 50 sa pikas. 50 sa pikas. 100 na ang duha. Oh! Barbel! Barbel! Asa na ka? Barbel! Focus, focus! Focus, focus! Barbel! Focus, focus! Unsa naman ay akong lugar, oy perti naman kabagnot. Bisag asa ko mulingi na adyo'y sagbot. Unsay labing maayo ani? Kay gilaay jud ko. Muadto daw ko sa unahan pi kay basig na ay lingaw didto. Gawas na yun akong muscle. Mura na kong si Batista. Yang isa ka wrestler. Gawas na yun akong muscle. O isa ka bato. Barbel! Barbel! Focus, focus! Asa na ang akong barbel? Barbel! Unsa ron? Aha karon napita. Uy! To ara. Murag naabot ka sa lugar nga wala ka kabalo. Kung unsay naa diri ah. Yay, barbel! Manakon! Nagunsa ka dire. Gusto ba nimo panglutoon ako na imo mga buko? Yay! Wala ba'y laing tao dire? Ikaw ra? Mura makag manikin. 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 Unsay manikin? Gipalagot yung kunin mo. Manikin. Barbel. Tabangin ko pa rin. Sakit ako siya ba? Mauna yung mong gipahita. Maong lakaw na. Ay, kasakit sa kong tiyan. Imbis nga barbel ang akong gipangita. Kinumo naman ni noon ni Manny Pacquiao akong natilawan. Ow! Okay. 196! 197! 198! 199! Grabe! 200! Hala! Nagkawas na! Okay! Di na makaya! Ayay ko! Sige, lakaw na. Kaya mausap pa ko na usban pata ka dira. Mulakaw na ko. O, lakaw na. Mausap pa. Kapasig mapatay ko sa inyong kinumo dire. Lakaw na, lakaw na, lakaw na. Usapon pa nimo ako na. Lakaw na dito. Agay. Kasakit sa akong tiyan. Uy! Ang akong barbel. Barbel, salamat kay nakita na ka barbel. Ibalik na ko sa ko barbel. Barbel.